Usa ka babaeng nanganak daplin sa kalsada diya sa may Mango Avenue nindakbayan Sugbo apan gituhang nagkakomplikasyon kini. Patay ang parehong inahan ug ang anak nga gihimugso. Anang report ni Nico Serino. Midangoy-ngoy kining pamilya dihang nakita nila ang patayng lawas sa 35 anyos nga inahan. Ang namatay giila nga si Mary Ann Tampos, 35 anyos, taga Barangay Tisa, apan kasamtangang nag-istar sa may General Maximum Avenue. Gingong nagbati na ang inahan ug mga pasado alas 7 kagadihang buntag sa kalsada na kini nanganak. Matod sa usa ka enforcer, migimaw na ang ulo sa bata. Dunay usa ka nurse nga nakaagi sa dapit, mitabang aron mapaanak kini. Nakita man mo nga ang bata nagkukuna sa endiri ba pakagawas pero wala lagom ng bata sir. Oto na ay nurse ni abot gimorgi-post gamay ni gawas. Paggawas ako sir mo tong patay mo ng bata niya ang umbilical cord niya gikan sa tiyan ko. Kisa ni putol. Mipatawag og ambulansya ug gikarga na ang pasyente. Apan gingong nagdumili kini ug nimando sa ambulance staff nga munaog na ugani ni pirma pa og waiver. Ma'am, kung nadlo ka sa bayad, wala na problema. Kaya nga no, kami rin sa nikuan. Kaya igor naman pulimkyo si Muntian. Kaya para lang mo kuan ka mo ginhawas. Di, kaya na ako, ginhawa na ako. Giin naman yun niya ang mga doktor nga. Ay, kuan na na. Martahan ra ko ninyo, gitapisan ra ko ninyo. Inaog na lang ko. Anong hadlok man siya, sir? Madlo siya kay Simba. Pero ano mo kumbinsiha, sir, nga mas luwas man sa ospital? Mo talaga yung kuan eh. Gaya mo rin kuan, yaman matumang. Nico Sereno, Balitang Bisdak.